og dibuho ni Mick Sarsuela. Sa dili pa natusugdan ang atong istorya, atong ipataas ang atong kamot. Ibuka ang mata, abili ang tanunggan, kay magsugod na ta. Maukini ang atubangan sa sugilanon. Likod sa sugilanon, panit sa sugilanon, unuhan sa sugilanon, nagsulat sa sugilanon, o nagdibuho sa sugilanon. Sa dili pa natusugdan ang atong istorya, atong unang kapunon ang mga lisod na pulong na atong matungo. Higala, amiga o amigo, tukmon, tulod, lalis, away. Tukmon o tulod, lihok ni siya nga nakapasakit sa imong amigo o higala, mao nga dili ni angay buhaton. Lalis o away, makapasakit pud kini sa imong nga higala, mao nga dili ninimo buhaton. Kinsa ang imong mga higala? Asa nagpuyo ang imong higala? Karon, maminaw ta sa istorya sa manang higala. Andam na ba kamong maminaw? Andam ka na ba sa atong sugilanon? Ang atong sugilanon, naguluhan kini. Ang tinuod nga managhigala. Sugilanon ni May Ann Grace Samputon o gidibuho ni Mick Sarsuela. May lima ka managhigala. Si mata, dalunggan, ilong, dila, ug panit. Nagpuyo sila sa usa ka lugar gitawag og sitio na Wong. Samtang malipayon nga nagdula, kalit nga natumba si ilong. Aray! Nganong imo mang kong gitukmod? Nagtuo si ilong, si mata ang nagtukmod niya. Si ilong masuk-anon kaayo. Ug iya nga giaway ang iya nga mga higala. Miingon si ilong nga siya ang importante kaayo. Naglalis ug naghuna-huna sila nga dili sila importante. Nitingog si panit. Ayaw kamo paglalis. Kay kita nga tanan importante. Sukad ni adto, malipayon nga nagdula ang lima ka managhigala. Ug malipayon sila nga nagpuyo sa sitio na Wong. Ang katapusan sa sugilanon. Mga bata, ganahan ba kamo sa atong istorya? Maayo! Karon, aduna ako'y mga pangutana. Kinsa ang lima ka managhigala? Unsa ang mga parte sa imo nga dawong? Unsa man ang mga gamit niini?
Ngano, nga kinahanglan man nga ati manon ang imo nga mata? Ilong? Ba-ba? Dalonggan? O panit? Unsaon man nimo pag-atiman ang imong nga mata? Dalunggan, ilong, dila, o panit. Very good! Nang inabutihay ka sa akong istorya. Karon, aduna kay mga buluhaton. Unang buluhaton, mahitungod sa mga parte sa nawong. Kung dituha o drawing ang mga parte sa nawong. Ikaduhang buluhaton, mahitungod sa paghanay sa mga panghitabo sa istorya. Hanaya ang mga panghitabo. Isuwat ang numero usa, duha, o tulo sulod sa kahon. Pwede ka na nga magsugod og tubag sa mga puluhaton. Good job! Imo na ang nanahuman ang mga puluhaton. Ania ang imong duha ka bituon. Tabuhi kini ni aduna kay premyo kun kini mudaghan na. Pag-ako pasalamat para sa mabungahon nga oras sa pagkaon. Atong ibutang ang atong mapresensya diha sa Ginoo. Karon, pwede na ka magdula sa imong gusto nga dulaon. Inig kahuman o dula, hipusa kini. Unsa ang imong gibati sa imong gibuhat? Sumot si Mana, magkat-on na usap kita. Ako, si Teacher Nessa, nga moingon, ang